Maayo hapon, Pastor, na ako'y pangutana asa mabasa sa Biblia nga pwede ang babae magwali sa simbahan. Okay? Daghan salamat niya na igsuon sa imong gipadala usab nga question. Actually, kini siya nga punto ato man siya naisgutan tong niagi kay naaman tayo gi-flash diri sa usa ka question and answer gyapon sa lahi nga planeta nga diin nagahatag og impormasyon mahitungod sa Seventh-day Adventist nga adunay misinterpretation nga sukwahi nga paghahatag niini. So ato ni siyang tagaan og pagtagad ang iyang pangutana ang mahitungod sa babae kung makawali ba sa iglesia. Ang iyang punto din igso nag-ingon nga pwede ba magwali asa mabasa sa Biblia nga pwede magwali sa simbahan ang usa ka babae. Kana bitang word bitaw nga asa mabasa sa Biblia nga pwede. Para sa ako nga konsepto, tanan makawali unless kung nay balaod nga dili pwede. Okay? Kay sa pagbasa nako sa Biblia dinhi igsoon, wa ko kabasa nga dili pwede ang babae makawali. Kana bitang gingon dag dili pwede ang babae makawali. Kay moingog kag dili pwede meaning to say naisugo nga dili gid pwede. Kung naisugo nga dili pwede, pwede na nang pangutana nga moingon asa mabasa nga ang babae pwede makawali, di ba? Kaya nga naman na may dili pwede. Pero kung walay sugo nga gadili sa babae nga magwali, dili naman tingali angay nato tagaan og tubag nga makawali ba ang babae o dili kay ang Biblia walay franchise ani. dili ni maangkon sa usa ka reliyon nga moingon nga kami ray na authority mo basa nini. Kami na authority nga mawali nini. Wala ko kabasa sa Biblia ani nga nanay franchise nga naay mga tawo moingon nga dili mo pwede kay kamera. Okay? Wala tay mabasa sa Biblia nga ang lalaki mauray pwede mawali. Okay? Wala tay mabasa sa Biblia nga gidid-an ang babae nga makawali. So kung wa tay mabasa nga gidid-an igsoon nganong ato man silang didan, di ba? Pagkalisod bagikan did-an nimo usa ka tawo nga wala tay mabasa nga dili pwede. Pero aron ma-satisfy ang imong question ay nahibalo ko nga ang nagpadala nini usa ka sincero nga nangutana. Atong basahon igsoon sa Salmo 68 bersikulo 11. Okay? Aron ato makita ang maong nga punto kung asa na sa balaan nga kasulatan. Okay? Salmo 68 bersikulo 11. Akong basahon igsoon dinhi sa Cebuan nga version. Okay? Nag-ingon diri. Ang Ginoo nagahatag sa pulong ang kababayen-an nga nanagmantala sa mga balita mao'y usa ka dakong panon. Ang kababahin-an kuno nga nanagmantala sa mga balita. Kanang word nga nagmantala. Sa English ana igsoon sa ISV. Okay? Version nga ISV, nag-ingon diri. The Lord issues a command. Numerous are the women who announce the news. Ang word ini announce the news. Kung imo ni siyang basahon igsoon sa Hebrew nga pinulungan nga bazaar, ang usak sa kahulugan niya na to preach. Mao na nga kini nga version diri sa Cebuan wala masayop. Kay usa sa kahulugan ini to preach man. So pag ingon din ni igsoon, ang Ginoo magahatag sa pulong ang kababayen-an nga nanagmantala sa mga balita. Kanang word nga nagmantala. Dili man ka kamantala igsoon kung wala ka gitawag nato ga preach. Babay gamantala. Pwede makamantala ang babae. Wa ko'y mabasa sa Biblia dire nga ang babae gidid-an nga magwali. Wala tay mabasa. Lisod man kay igsoon nga moingon ta lugar nga tagaan natong sugo nga wala diha. Mabita tong mga niagi nga questions nga sala ba ang simbolo sa cross, ang paggamit sa simbolo. Nganong mahimong mangsala nga wa matay mabasa sa Biblia? Sa samang paagi igsoon, nganong mahimong sala nga ang babae magwali nga wa matay mabasa sa Biblia nga ang babae dili makawali. Okay? Or maka-preach. Okay? Daghang salamat niya na igsoon nga gitawag nato og pangutana.